Hello guys, good morning. Timing kaayo guys kay doon na mi sili nga naghatod tawag sudan. Ako ang igagara pod guys. Timing kaayo kay wa kuy sudan guys. Doon na sudan ang ako ang sakop guys, pero manok man nga bihag man kuno to. Wa ko mukaon guys, mo to nang nadipay kog dako kay dihay sudan nga gihatod. Nagpasalamat ko ni Alan Nangkil guys, og ni Nini Nangkil, ni Josephine Nangkil. Queen of the night. Guys, doon na ko'y bisita din ni abot. Hello guys, doon na tayo bisita guys, gikan sa Iligan. Ani do sila sa among dapit. Wow. Lagat sali. Lagat sali. Kirog. Oh, kirog. Dimiyaw kirog lagat sa kuan sa Dimiyaw. Sintal sa Anwaw. Niya sila sa Bohol ron guys kay mamisita sa ilang mga kaperintihan. Para sa mailhan mailhan. Ako kag nipa Sa may pagkaon guwang naman yun. Na atoy mangita ta kutsilyo bi aw kanang sundang. Nay sundang adi ara day. Arita day Iana ibatak. Nana. Ari. Ano makakaon ko. Wa kuno nis iligan ilahang kuan nipa. Wala po kasulay ading nipa kadon. Aron ako bang sulay. Unsaon pagkaon dito? Kuno ipadot kuno kay ay toy sundang dako. Doy bird lake sorry sa. Ana. Saan pagpan bukon lang? Gahe ka dyan na. Murag dili na na butong. Murag kuan na ni guwang na ni. Ngita tag kuan kanang ngita tag dabong-dabong ari. Kari guwang na pud tingali niya. Baw ka kadto to kadto. Kani. Kadto, kadto to. Ako sa ning videohan pod. Ana. Kay og kani murag guwang na ni Kani siya. Daghang man pud mga vlogger ani mo. Taga Alicia. Mga ni pud sila ani kay mo vlog. Hello guys. Mangwa ko nipa. Kay murag first time nako makakaon ng nipa na. Sa patong bangagan. Isna kuno si Jack kay wa kunoy wa man may madalit murag kani na lamang nipa tingali ato ang murag dabong murag butong galing ni butong kuan na pag daghan pagkaon na. Kanilaw. Lugiton. Dabong pamantingali ni. Mo dito ni kuan kay humok. Masang nangka. Lami man di ay. Pagbatag mo rin dai pagkuha mo rin Tamis na. Dabong-dabong pa ni. Kanang mama ni gamug kaang nang. Kanang panpalingod pa. Lihong-lighod pa. Kan nakakaon pa ni kanang nipa nga tuba nakainom pa na. Karing sa lubot ari kay murag gahi na rin sa lubot Kana sa lubot. Makagkuan ni siguro ni. Guwang na ni. Guwang na ni. Kisting. Ora man po ni sa lubi god. Pagkaon na ni. Puti ang kuan na sulod. Puti gud kamo kana yung marag butong bas lubi. Nata. Nata dak mao ni. Mao bitaw kuno ni.
Ay, more. Di lagi lalim ani magka Namili pa ka mga na. kahughug pod. Di Ikaw na ni sukat. Wa ko di ko ang kaon. dahay nanguha ani. Dahay nanguha ani og kuan kanang ilang giluto bitas kaldero. Lugit god murag dabong wa pay unod. Mura ka nang kuha. Wa ko bitaw og kuan ko kayo. Ato mamaknit na gid mo na tukuwang. Kuan dili lalim ana manguha kay gahi. O kahit ikaw. Dagko na gigili no, pag ani nagulat ni gigili. Gagmay pa. Unsa para? Kanong. Ha? Ang press lang din eh. Unsa man to? Kanang murag Ah, santan. santan o O, kanang santan puti na. kuan kanang Santan puti. kuan kanang manitri. Oh, manitire. Lami po na. Kuha mo ng color ba? Namo ko sila manitri. Oh, hindi pa. Tambok lang siya. Oh, Maapod ni. Kakaon di ko ana kainom kog tuba dito sa Cebu sa kuan dito sa Argao. Daghang makay nipa. Di lang kuan di tuba. Sanggutan. Sanggutan. Yani pa sabi pa tingali mo kuan mo buwak. Kaguwang na ni. Taod-taod naman ni. Dabong Bert? Ano man? Tumaagi pa na kuan ni ba? Ah. Hindi na kulang kan dito sa buwak sa kuan oy. Ipa. Arita to Bert ka bagtik. Mo na na? Kuan na mo. Kanang gahi ba di mo irog ng kuan? Kuan ka, kuha to ka. Dad ato are. Makuan murag natag yan. Oh, nata jud na darama na ang tanawara oh. Na timingan jud. Oh, gahi naman di pudi ay. Ato pa nang Gahi naman di ay ni. Kanang dubo kan ay lubi naman kana jung butong. Oh, butong gahi pa. Oh, humok pa. Lubi ni pero makao man ni. Dagkuag unod oh. Dito. Dagkug unod man di ay. Nalubi na ni siya pero kanang ang sakto ani katong butong na. Kato na ay yung kung nalubi pa kito na yung itong luwag, Oh, dali ra kay laugon. kanya tigwag naman ni. Oh, Wagi makudot. Oh, kanya ang guwang na. Mga kahan. ngita ta ka nang kuan. Kami ni gaan ka ng kudkuron. Bet Bato-bato. napla na siya nakuan sa Sama tuy tambal ana mo ko bitaday. Ha? mo yung nagdagat niya. Kaliguran ka. Na kuan siya ba nabikil anang kuan. Pag tunog daw okay ra may wala problema. Sama bitaday na ito di. Okay ra. Meron. Kana ko na tong Oh, gawag bet. Ayan, sod. butong. Gahe gapon. Timing man ko nang kwan. Mao lagi dili ta ka timing lagi. Ang butong ano. Nay Kunyagi ito na yung nganit ini vlog. Gara na kuha na mo. gaya ka kuan jud sila kay ila jong gi lugit og kutsara. Oh, buti lami. Matoy lami. Dito. Murag kaong siya ba? Kaong bit. Na. Tunga na gil.
Hello, makakaon tatag butong. Dabong-dabong. Ah, nana, murag sa lubot ana. Ha? Sa lubot tingali. Nakanaw. Ay, nana ka. O kana nana. Kuha sa kog kutsara. Ah, kamuto na lang. Okay, apray lang. So guys, kami din. Nakakaon namin nipa. Ito na. Bunga. Kami kaysa kwan. Bunga sa nipa. Muna snacks. Kami kayo. Uy, mangambak lagi di lalim. Uy. Kami puron. Puron na kwan. Ito, puron na guys. Muna nipa guys ha. Ah. Kumla. Kami kayo. Apay tang. Wako lang yung kakaon na iba. Apay tang. Oh, di kaon di ay. Ni, Hmm. ano kaon? Ah. Dito guys. Bohol, Valencia. Nara mo diri, ano lang mo diri kung gusto mo makakuan. Kamani ko ba ni gapon dire? Ah. Dongis kamani ko. Oh. kayo. Na timingan nagajud ang kuan kanang butong niya ba. Buto ni dire. Mm. Wala ka magkuan. Itikto na ko okay lang. Wala to na. Kuan. Ded. Nagsaw ni mo na. Ded, dalo ni mo na. Oh, nadaan yung tiro bunga. Dito. Atur. Naman kay atsan nimo ato. Dito na. Sangkot. Bitaw ko na. Buti mo kinapolando, rumundoy. Ah, si Undoy ito do. Istorya kun kay mo tikan ni mo to. Mo tay papaala. Ah, Ano ba ni oy? Oh sige. Ari taagi. Pasensya na mo kay Nakadalaw ni ko. Salamat wa sa mo ka. spring house. Ha? Picture? Okay rin lang ka. Picture anda ka. Pag-video na Ha? Dili, i-video lamang ka na. Guys, mani ako ang sikan kasin guys. Gikan iligan. Buyag. Gipicturean na. Sige, bye-bye. Balik-balik laman John. Ha? Naon siya? Di na lang lang eh. Hinay, Jun ha? Di na call kay. Daghan na ra ba ni Sibo anang atong tanaw? Oh, ini lang. Oh, ayaw. Ay pa. Salamat eh. Sige. Balik. Gikalipay jud ko guys nga midua ako mga igagaw nga gikan sa Iligan. Gikan na sila dito sa akong igsuon sa ibabaw guys, sa ilang lane. Dito sila gauna. Ya pagkahapon kay Domingo man ni lapos siya sa among sa baybay. Og nalipay jud ko guys kay nahinungdom pa sila na ho. Og nagpasalamat naman po ko guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos. Og tinga ko ani guys kay manong unsa man ang among bungbong ani o among gili aring lodyo. Murag na may mga kinawrasan ha. Ka iring tingali na no. Padayon ko guys ni balik ko sa may baybay sa ubos sa bahin sa among balay.
Nalipay po to sila guys kay kaong kuno og nipa. Mo kay nipa ko na dito sa ilang lugar guys. Mo to nga vlogger mo po tong bata ato. Mo to na ni testing jud kaon og nipa. Oh, gini ra ko kutob guys. Daghang kayong salamat. Bye-bye.